Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Kung man ang pinan ako kauna na vlog. Try ra na ako ini pero amo na gadyan siya. So, amad to. Today's vlog. Diyan ako kuma sa pantalan na mo. Grabe kainit. Pero, guess what? Gaana ang view dire. Tawa. Oh, tsareng. Tarambay na mo dito. Unahan. Grabe ka paso. Bagay gadyo diri magtan ka. Magtan ka, maligo ka kung gusto nimo magpaitom. Perfect diri kay Joy. Tawa. Sorry pero di sa front cam. Way ko ani ja. Pero dini gadyo maklaro gadyo din mo diri na grabe gadyo kagana. Okay, I'll show you the view. Diyan, hinahini ako ay guba-guba na raban mga latayan. Diyan no. Gana si Jadiri. Perfect si Jadiri pag magkuan mo, magtagay. Magtagay mo alas 4 to alas 5. Sunset. Grabe ka perfect ang sunset diri. Tawa oo. Tawa ang view. View. Yes. Look at the view. Buena Vista. Alang-alang. Klaro nimo diri. Maklaro nimo diri alang-alang, Buena Vista. Sobra pa. Diniyo. Grabe ni kagana. Maligo mo mabaw, nari mo sa layom. Perfect ang sun dire, dili man lang medyo pasok gadud siya kay kuan man hangin man sab. Grabe ka gana diri gadud. Kung kamo ganahan kamo mo visit jari dinhi, jari ra ni sa Magallanes Baybay, Surigao City. Grabe, pinakagana ini diri na lugar. I mean kuan di ay kanang istambayanan nimo. Perfect. Amo mao gani na ton quarantine. Kuan lang jud, standby lang jud mi diri Mabuntag, hapon, gabi, ligo dagat. Nga na jud na mo daily routine dinhi Saipod mangisda. Mangisda mi, manuyo mi pagkagabi. Grabe ka bibo. Sa wala to, ari na ako mga chikiting. Ali mo diri, ali. Ali. Say hi to my vlog. Joke ra. Papa, papa. Bibi, kuya. Mao ni sila, mao ra jud ni akong mga uban dire, mga bugoy. Dari pa iso. Nawa yung pusa. So, hari man gud mi gawas. Unsa pay oras ron, alas 3 pa. Grabe ka paso. Dili tanto paso. Pero gana gud siya mag-standby dinhi kay makakuanay makawaya ay sa stress Ang dagat, linaw kaayo. Kana. Nangaligo man gud mi kaina. Buntag sa jo. Kuman nang tana ko maligo pero tagkuman na kanamo kay kaina ra kan kay di na sa makaya kay mabaw waya mo kasakahan. Langoy-langoy na pud ka dito. Kaladyo ra ba mo saka Diri Lingaw jud kaayo didto ba? Siguro kamo guys mag-request kamo kung ano gana na sunod himuon sa vlog. I don't know. Ayaw ka ba yo? Comment down below comment down below kung ano yung ako sunod buhaton. Gabi ka saba. Oo. Tabibi lagi. Tabibi. Love ni papa. Love ni mama. So, hawa na to guys. Don't forget to like and subscribe. Ring the notification bell for the next video. Thank you. Bye-bye.